Dia atas gawas. Oh, dia. Tara, picture na. Mag-video-video man da, ma'am. Oh, ana. Ayo kumpiyansa. Lagi oy. Kuna di dito. Mo ani may diri magkuan ra man ni pambalay nya. Oy. Gisimento na gyud ay oh. Ani na mo diri wala pa man to. Mo lang model house. Okay ni. Bungalow. Ay, oo. Grabe na. Butangan na gyud nila kuan oh. Butangan ng mga gamit. Oh, wala man ni. Kuan ba kanang model mo? Lagi para magpakuan pud ba. Rendot kayo ay kanang murag bitang kuan gyud. Oh. Muni siya. Muni siya. Ani yung pakapin mo, double ba ang imong pakapin ani o isa ra ka door? Induta no? Pwede na, isa ka doon. Kanang mag-start pa kag family or pwede pod ka Oh, na. may gagamay O lagi. di tao. Abi ni mo kung ikaw ra usa, murag pad ba? Oh, lami kaayo eh. Wala bi ani partition ha o kanang kuan. Agi mo na niyo. O kamo. Oh, ikaw raman. Ikaw ra may mabuot. Ikaw may labot sa kuan. Pero kato sa inyo. Wow. Oh, ani. Guwapo ra bi ani no. Indot oy. Lagi. Di na buta mo dalag daghang kay sinina. Mo gyud. Mura mo Di kay basta daw kuno nga bag-o nga balay man kay dapat bag-o gyud pud ang mga. Bago Pero abi Bag-o man gyud daw nga. ha? Ang likod pa pwede pa nimo Oh. imong room. Indot man. Letrasan. Yung ani man ako dito sa itan ako imong room ang dito. Ano mo padulo? Ang imo bitaw sir, ano? Dara atong kuan. Nara mo adire gipili. Dara inana gid ko mao kung unsa imo makita mao gid na siya. Ani sir, oh, daman ta diri karon. Daman ta karon. Nata diri no. O diri ta nagpindog. Mo man nino, diri ta nagpindog Diri ta, oh. Oh, diri ta. Kini no. Nagpindog man ta diri karon. Ano pinaka-inta dyan eh? Kini. Tao na. Oh, naraman ta oh. Nao, nagikan ko. Then ani oh. Then ana ta street. Diri. Oh, diri ta, diri. Then ay kuan diha, naay isa oh, naay isa nga kuan padung dito. Kana oh. Ah, kanang kalsada. bilog. Oh, na bilog kini. Oh, kana sa karsada, makasulod ta ko mega kuan kay gubi. Lapad pag iday Oh. kayo. Then ang playground sir, ang imo ha playground ni diri. Naka diha oh, makakita ka dito, makakita ka diri. Ang pinaka-kilid niya Kato dito. bitaw. Ala ko naman dito dito oh. Unsa overlooking na na di ma'am no? Dala te. Uy, ang kato bitaw imo nga unta kuan sir, katong kini unta katong gikuha. Oh. Di man gyud ganahan to imong sister-in-law. Di siya ganahan diri dako unta ni dito unta ta pero Muna ni siya unang liko no. oh kani Kamu tong bilog man ba? lara oh. Ah, okay ni mo ni siya. Oh, muna siya pero Then paliko din ko diri. Liko ka padung ka dito. Ah, diri oh. Oh, liko ka ni oh. Paana siya diha. Tutanda. Ah, dito pa siya dapit. Oh, dito. Kana bitaw nay kanang kuan murag diha mag-start ang kuan diri ang imong playground oh. Ingon man to siya dito oh. Ang playground kini og kana. Na may playground tubangan. Lagi na ray. Mm. Diri siguro na. Oh, kanang imo murag diha na oh, dungaw ka dito o dungaw ka diri. Unsa nang na dito sa ubos? Ang buta na diha no. Apil pa man siguro na siya. Oh, apil dako biya kay ni kay naa pa biya. Kuan diri bungalow. Bungalow pa biya ni diri oh. Kini ba? Kanang kinaunhan. Oh, mga bungalow pa man ni kinaunan. Ato uy. Imuan ni nilagdalan. Ha? Mo rin dalan nga Oh. 8 meters. Oh, dagko oh. Ano? Oh, dagko ilang Oh, daan. mo ni siya 8. Oh. Oh. Kinakauna nga liko diri. Pero naman yung parkingan gyud. Ay, nay parkingan mo uy. Okay, duha man to ka parke. Biya kay bati dia sa ubusan mo kay. Na magyapon isa ra. Bati. Uy, na parkingan uy. Napuno man ay dili mga tao, daas sila pamaligid. Nasa ni parkinganan mo pero piki kayo. Ay, di na. Kanang bungalo, hindi man gito makapusad sa tuwa. Sa kanang sa pibisyon, sa walay kuwari parkinganan kay may hindi na ko sa kay. Hindi mo iwapo. Asa ka ang palikuan eh? Ini bukan kural ha.
lagi. Diri siguro ang paliko ano. Murag gini ka sir. Murag diha ay mukha oh. Kanang naik. Kanay grabas. Kini corner. Kini corner man ni. Una man unta ni siya unya di mo. Dito sa sugot pag saon ako. Kay dako ta tuyuta. Dako tuyuta ato oy. Lagi si 7 diya to. Si 7 pero mag-add po ka ani uban. Diri to corner anak paliko. Diya corner unta ka. Diha lagi oh. Diya gyud ka Sila ni kabalay. Diha gid Oh, dapit. diya gyud ka kanang kuan kay Namor ni grabas. kanang nay graba diya ka. Dungaw ka dito. Madungaw man na nimo ng subdivision dito sa Granville. Dungaw po ka dito. Taas pa na ako Direct pa na siya oh. Di nang tani kuaw ni mga kay kahoy. Eh dili, naaman ay kuan. Magwaon na. Kural uy, may kural. Kini mga kay kahoy diri. Kural nun pa man din. Talaga yun, mga utol. Talaga yun. Ang dayon. Kato bitang lubi-lubi, bitang gagmay. Oh, naaman ni. Oh, Na, dagan ka sa balay oy. ano, kunahan. Na, grabe. Dwarf. Nami mga dwarf. Oh, Nami. oh, kuno. Gwapo kayo, sana kayo. Pila kadalan ni siya man tanaw daw sa kuan. Kuan man na siya. Sugdanan Ay, diri. muatet. Oh, diha. Isa mo ni siya isa. Dili iya. Ikaw nang liko din kini kaduha. Playground diha. Duha. Dili katulo kana. Oh, dito lagi gyud imo no. Kana gyud oh. Sa duha tulo. Nagdagdudag ko kana gyud diha dapit Ito lagi mo na kana siya nay pala. dapit. Yan diha ang balas gabi sa playground. Dito na dapit o kana nay. Dito nakatunay ka ng budugdo pa. Oh. Mm. Yeah. Kay tulo ikaw pat pa man siya nga dalan. Oh. 1 2 3 4. Anak pa dalan. Only 1 2 3. Oh, dito na siya. Wa man di trabaho ron. Sugdan. Murag gamay rin siya ulit tao nga nagtuwa. Di na ko musakay to. Di na ko musakay. Di na ko musakay milyonaryo ko. Balon kayo. Haro. Dili pa hiluna. Sakto ra mga dalan. Diri may nindot, diri gid mo agi anak. Ang sa sulod-sulod na ng mga dalan, munang 6, munang gagmay. Adto ta dito. Adto ta dito nga dalan. Diri gid kundani anak-anak diri. Sugdan gid nila no. Kada adlaw ni sila ga. Ang krasada dili na ni. Oh, giunan nilang karsada no. Kini balay-balay man ni diri. Ang imo nga dili masalipdan, bungalo ni dari tanan ang katungo ko ang makaadungaw gyud mo. 1 2 3. Kini mo size. Oh. Kato imo na sa katong mga dalan. Gandok man na po dito. Lapad-lapad pa gyud siya. Asa man na ang Granville? Ha? Tuwa dito sa ubos. Dito na no. Madungawan ninyo dito sa inyo ha diha ang kulay. O diri imo ha nga karsada. 4 o diri ko ay. Kini kaupat. Kaupat. Opat ka? Oh, Oo. tulo man eh. Diri. Kana lagi oh, kanang bundok diha. Ito ga. Pero 1 2 3 4. Muna ka 4. Pwede na diri mo straight. Mamuk ko din diha. Kani pa kanang bundok. Lara o dalan. Oh, diri liko diri. Dalan. Diri kaupat. Ano ka pa? Dalan. Di ba anak din dito. Din anak pa gyapon sa food. Anak ba is Diri likoan eh. Tuwara man itong balay. Kung kayo layo. Of course. Ano niyo oy? Di na kayo layo. Wait, kamo na lang duha map sigon. Apoy akong kamanguran. Kapag yapon sa tuon. Diha na. Ano? Diri agiyon lagi oh. Diha tayo. Diri ilang kuan playground. Oh, diri ang playground. Oh, kini. Amon dako. Hmm.
Ano yung playground dito? Napa din na dito di ay? Oh, napa dito. Dako pa ni kayo eh. Oh. Lagi dako pa din. Napa dito? Nakuha guys dyan. Ako doy kasi si bilyar makauna. Maulagi. Dili din ni bilyar di ay? Kanang taga diri lang oy kay. Oh, taga diri lang kayo. Ako. Dili din ni bilyar? Dili eh. Sa kuan ni Jandorp. Ano yung mga gamit oh? Ito yung pinaka-impo. Ikaw ka ali tamlan man kayo ni Nita. Tamlan pa. Ito yung impo. Mga bungalo ni diri, bungalo. Oh. Ano tayo? Ako ba? Napod ni ko dito. Ako ante na diya sa ubos ano ba? Kung naman daw ko nung balay dito sa dito ko. Dito sa ubos. Lagi. 13 minutes. Lalo ka dito sa ilalim para sa Hinayan lang yun pod. Sige trabaho. Sige trabaho dere. dari na sila karon kay Dere dalan po ni dere ay. Kuan man is sa simple na siguro sila makuha. Taon sana kanon. kay dili man pwede mga approve lagi basta dili kompleto competition. Wala na iping mga dalan, dili mabahaan. Sige pag Pero subdivision dito. subdivision, sige pag probinsya ko mga kauban nga kana mga Bisaya. Oh, siyempre mga siman lang sila. Dayon, Oy, no, ano na subdivision mo? Oh, Ngunit kinaunhan nga balay. Napa ni siya tapad dere no. ay kana siya duplicate man. Naano po yung distansya duplicate. Hmm. Oh. Let's go dah.